Pagpanguot og pitaka sa usa ka residente sa Zamboanga City nakuhaan sa CCTV. 34 anyos nga sospek nga babae arestado. Ani ang detalye. Makita nining viral CCTV footage ang normal nga sitwasyon sa mga maglabay nga mga residente sa Plaza Pershing sa sentrong bahin sa Zamboanga City adlang Martes. Apan kamatikdan kining usa ka individual nga daw dunay gikuot nga butang sa likod nga bahin sa usa ka lalaki nga anaa sa unahan niini. Ang lalaking gikuotan daw wala ka matikod. Ang gikuot di ay sa individual. Usa ka pitaka nga pasimple rasab nga giputos sa pula nga panyo sa sospek nga paspas milakaw. Sumala sa kapulisan ang maong insidente. Usa ka kaso sa pickpocketing. Gilayon kining girespondihan sa kapulisan. Banda 4:30 sa hapon, gilayong nadakpan ang nanguot nga nasayrang usa ka babayi nga nag-edad og 34 anyos. Residente kini sa barangay Kasanyangan sa Zamboanga City. Gisulayan pa kini makuha og pahayag. Ginasuta pa ang kantidad sa nakawa sa maong pitaka nga nakawat. Matod sa PNP, wala pa kunoy miduol kanila nga nagreklamo batok sa sospek. Magpunta din sila dito sa opisina, mag-file ng formal complaint para ma-aksyonan natin, para magawa natin yung legal action. Kasi tatamaan din kami ng arbitrary detention pag lalampas ng sa takdang oras. Atol sa itabo, mas paugtan pa sa PNP ang kampanya batok sa mga pagpangawat sa syudad. Hindi naman gaano kalala, pero may mga instances din na mangyari din. Pinaigting natin ng operation ngayon, yung mga gumagamit ng mga rugby. Parang prone na rin sila sa pagpagnanakaw. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.